Mag-study na diha. So, dirita first. O, dire, basahan ni. Basahan. Basahan na. Good afternoon mga kabandins. Birthday karon ni Mama Mary, holiday. So wala may trabaho. September 8, December 8 karon, Tuesday. So kinsat pa to ang wala na subscribe. Please subscribe my channel ng Bandens TV. So mao ni karon ang nahitabo dire sa among balay, naarami sa among balay. So mao ni pakita nako sa inyo na akong mama sa akong bana o akong papa, na akong tulo ka anak na asad. So mao ni sila ang ilang gibuhat. Mao ni karon ang nahitabo ang akong anak nga nagkitkit og cheese nga wa nay ngipon, mura na ni grabbit. Yung favorite kay cheese, naglanlan. Anya akong mama, nag-date sila sa akong papa niya, samtang nagsabak og munay. Yang akong anak busy kaayo, akong anak nga daga. Busy kayo sa iyahang klase. Nag-drawing sila. Mao ni iyahang gibuhat. Nag-drawing. So kana. Without roller, guys. Mao ni iyang gidrawing. Walay roller. May kaya akong anak no, o dira ay gwapa kaayo. Ug mao ni akong mama sa akong bana nga nagtan-aw nga nagsigig smile sa amo. Nag-unsa ka na siya akong gipa-memorize og multiplication table. No. Mao na siya, gwapo no. Liwat nako. So study ko sa akong anak. Sige na. Mag-study na ta. Ang usa nag-study sad. Ari pagsigig ko pag-study na diha. So dirita first. O dire basahan ni. Basahan. Basahan na. Sige na ba? Ansero na ko sa iyang module para ugma sa gabi nigabot na ko gikan sa trabahoan, gamay na lang ang ilang module, mao man ni ilang module. Kanina start na ni siya na sila sa module number 5. Naka-answer na siya ani. Pero wa pa ni natiwas. Next, kay nanasad sa module Mother Tongue. Mother Tongue. Ako ni paansiran sa iya. Duhalag ini ka Mother Tongue. Aw, lahi di ay ni. Tulo raman di ay ni oy. Gamay raman di ay ni Sky. Dali ra din mahuman Sky. Tulo ra, dali ra din mahuman. Dali taog. Imo na nagbasa? Murag ako ang nag-eskwela ani guys. Okay ra ang mga maguwang, ang ati ug ang kuya okay ra kay mo answer man sila sa ilahara. Kani ang akong grade 1, i-guide jud nako siya. Pwede man siya mag-answer kung wala ko. Maangon la na hilab ko. Ang tiil na nakita. Bagsak ko. Nadako. Kita imong bagsak. Nagpalayo man tao ni siya. Uy. Wala
mag-vlogger ka yung big mo. Na. Sige. Nga mo to guys. Ang akong Tuesday. Nya taod-taod akong palutuon akong anak og spaghetti kay ganahan man sila mukaon og spaghetti. So magluto na sad sila og spaghetti. Sa di ba nakakita mo sa akong bag-o ra gi-upload nga nagluto sila og bihon. Simple nga bihon nga way sagol. Maura man ang available. So mao to akong gipaluto sa ila og nag-adobo sila. Nya nangaon sila lami daw kuno. Syempre sila may nagluto so karon palutuon na sad nako sila og spaghetti. So guys, atangin ninyo tan-aw mo sa akong next vlog nga ang akong mga anak magluto og spaghetti. Salamat sa inyong pagtan-aw. Hinauton ta mag-subscribe mo sa akong vlog sa Nang Bandens TV. Please subscribe. Thank you for watching guys. Bye-bye.